okay rag mahal basta ampingan lang, no? Ang graduate ni mag-high school, magya pa na yung bago. Guya-guya doon na yan. Ha, good ya ha? Bukid, guyo. Ano yung gusto ko? 50% off. Sure na ka? Sure na ka, ani? Ano man, ani? Bitaw? Bitaw? Ani no? Ay, sure na, cute ng gold. Cute mo, no? Spider-Man. Malinaw si Troy, ani. Ano, oh? Pambata. Kung ano pa ba nilang bata? Ay, pangbata. Masa na din yung Mga kung ano, nayaba. Unsa-unsa? Hapit na ka mag-high school? Yung anak pang bag? Ano, pamili na yung kilabon na ako si tita. Mamay mo ka, wala ba? At ano yung mga bagya, oh? Wala ni, oh. Pero pang babae lang kayo, no? Color. Posag. Ano, oh? Ito man. Baka pa-decide. Wala sapatos. Asa yung sapatos? Hindi siya ganun musuot. Hindi sa ganahan. Lala, wala sa mga bag. Diba? May school na ka. Sa baba. Hay mo ha. Adiling ko siya sa bag din. Na din, be. Billiard yung gusto. Nagbak. Ano mo halang? Ay, bunaog mo yung stroy. Kamay mo natin. Ako, magkina Pang yan? makatuig pa na ha. Hadad graduate niyo mag-high school, dapat kayo Kaya mas na, pariya. okay ra basta okay rag mahal basta ampingan lang, no? Kito mo. No. Ditulak ra ko. Akan na ako kay gamay. Akan na. Aray mo ha? Ang graduate niyo mag-high school, magya pa na yung bago ha. Kontrata. Tahal man din eh. Ay, tahal na. Tahal din ko siya yun. Tahal dahil ni. Pila-pila ka ta. Tahal man din na, Troy. Abi na kong dulaan, pagtan pa na ko si Troy, tahal man dahil ni. Sige lang, magtahal si Troy. Kita mo ko sa naong good. Asa mo haya? Pila. Pero presyo. Ay, girls, nakita pa. 800. Mabasa lang yung magulan. Kaya na magpit na ta, let's go. Nangulik na tali, gutom na po. Bye guys! Oh, nagbago udlod.